Nare ko sa Bonbon Barangay Hall guys. Unya, mao ni among kapitan guys. Buutan og gwapo pa jud ni guys. Mao ni ang mga staff sa among barangay. Mga gwapa og apik na sila guys. Bitaw guys, oy, nako karon sa barangay hall kay mukuha ko og first time job certification. Kay akong gamiton, pag human ako og kuha sa first time job certification guys, naa may nanuroy nga gulay guys. Impalit ko guys para sa among panihapon guys. Unya, pag abot na ako sa balay, naglungag na dayon ko guys. Samtang naglungag ko guys, naguna-guna ko sa among luyo, kay tag-as na jud kayog sagbot guys. Unya kay nagplano man ko og magtanom kog mga utanon guys. Pag human ako og guna, ako nang gihiwa-hiwa ang mga gulay nga ipangpalit na ho ganiha para sa among panihapon. Gihiwa na sad na ho ang mga lamas. Pag human ako og hiwa guys, naluto na di ay ang akong giluto nga lauoy guys. Unya, mga unta ninyo guys. Salamat day sa pagtanaw sa akong video guys.